Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita amo nga dalaygon og silimbahon nga Dios naa ka sa trono sa kitasan sa mga kalangitan. Niining takna sa kahaponon o Dios, ikaw among gidaig o gipasalamatan. Imo nga gihatagan og lugway ang matagusa kanulaman namo nga kinabuhi, nga matagusa namo ka mga kinabuhi nakadangat niining takna sa kahaponon nga puno sa gugma, puno sa panalangin og labaw sa tanan o Dios, nakabaton kami mayong panglawas pinaagi sa imong kaluoy. Nining takna magahimo na usab kami sa pagpatalinghog sa imong mga pulong dinhias kahanginan. Kami nagahangyo diha kanimo uban sa imong balaang espiritu nga may makig-uban magiya sa matagusa kanamo sa pagsabot sa mga pulong nga pagahisgutan dinhiyas kahanginan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan nga amo ning masabtan o Dios maaplikar namo sa among kinabuhi aron ang matagusa kanamo mahimong andam sa imuhang nga nagkaduol na nga pagbalik. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay mohapakita sa imong kaluoy sa matagusa kanamo. Kami naghangyo usab kanimo nga unta ikaw magapasaylo sa mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo aron kami takos mohimo sa pagduol o pag-alagad diha kanimo. Kining tanan namong gisaligan o ginalauman nga madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga manuluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kiglan, welcome nining atong programa sa kanginan Jesus is our hope. Kumusta kamong tanan dinha karon mga kaigsunan? Kami nang hinaot nga ana kamo sa maayong pagkabutang samtang nagapaminaw, nagalantaw nining atong programa sa kahanginan. Nining takna sa kapunon o kagabion, kami usa ni Brother Libby ang makig-uban kaninyo nining ato nga programa. Tungod sa rason nga si Brother John dili nato makauban nining mga panahon na tungod kay duna say importante nga lakaw karon. So nining hapon na kami lamang usa ang makig-uban kaninyo ni Brother Libby sulod ning usa ka oras nato nga tulumanon. So kamong tanan amo nga kinasing-kasing nga gina-welcome og salamatan mga kaigsunan. So doon na tayo mga maayong balita alang diha kaninyo, alang niadtong mga active nato nga mga viewers sa atong Facebook nga share kanunay sa atong programa matag gabi nga nag-increase or nagpataas gyud mga kaigsunan ang nakabot nga mga tao diha sa social media nga naglantaw nining atong programa pinaagi lang sa inyo nga pag-share. Kay sa una man gyud nga gamay pa ang mo-share sa atong program, gamay ra kayo og viewers nga atong makita sa ato nga monitor. Pero the way nga nagkadugay ang atong programa nga daghan na sab mo nga mo-share sa atong programa, nagkataas sab ang mga viewers nagalantaw sa ato nga programa. Ang uban naga-relive lang, naga-review sa ato nga live matag gabi which is kining tanan mga kaigsunan nahimo nga nakabot ni nga daghang daghang nakalantaw sa atong programa pinagis Facebook Live tungod kini sa inyong suporta nga pag-share niining atong programa. So dalaygon kayo ang Dios mga kaigsunan sa mga initiative nga inyong gihimo dinaa, pakigbahin, pakigdugtong sa buluhaton nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa tibuok kalibutan. Kay kung personally nga himuon nato mga kaigsunan dili madali-dali pagsangyaw ang mayong balita, pero through social media pinaagi sa internet mga kaigsunan mahimo nga malukop nato ang tibuok kalibutan sa pagsangyaw sa mayong balita. Kaya nga naman ang internet or ang social media worldwide kini mga kaigsunan og mga kaiglaan. So atong paningkamutan kamo dinaa nga mga
Facebook viewers sa gihapon amo mong dasigon mga kaigsunan nga atong padayunon kining buhat nga ato nang nasugdan hangtod sa pagpadayag sa ato nga buhi nga Dios. So kamong tanan dinasab nga nagapaminaw sa ato nga radio broadcast, salamat mga kaigsunan sa padayon ninyo nga pagsubaybay, pagpaminaw sa ato nga programa. Kana sab mga inyong pag-tune in sa inyong mga radio, pagpakusog sa volume, pag-connect sa mga amplifier nga mukusog mulanog ang atong programa, kana mao mga kaigsunan pakigbahin usab na nga mutabang ta sa paghimo sa buhaton nga ato sab nga mga silingan sa maong dapit makabati sa pulong sa Ginoo pinaagi nining atong programa. So salamat sab kayo nianang inyo nga initiative nga ginahimo mga kaigsunan. So sa tanan-tanan na lang nga mitabang nining ato nga programa, salamat kaniyong tanan mga kaigsunan. Kung dili pinaagi sa inyo dili gyud mahimo nga daghan ang makabot nga mga tao nga makapamati sa pulong sa Ginoo pinaagi sa inyo nga pagtabang mga kaigsunan ug mga kaiglan. So salamat kayo. So kamong tanan usab nga nagapaminaw karon, welcome og kumusta mong tanan mga kaigsunan? Lipay tanong nga nakabalik na sabta dinhiya sa radio sa pipila ka mga panahon nga wa ta ka ari diri tungod sa mga busy, mga buluhaton mga kaigsunan sa atong mga obligasyon nga ginahimo. So siguro si Brother Libby doon na sa mga mensahe o mga greetings nga na kaninyo ang panahon na ako nga ihatag kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. Okay no? Okay, daghang salamat Brother Isao. So among gina-welcome ang atong tanan nga mga suki nga tigpaminawan karon. Kutob sa naminaw karon sa radio, naglantaw sa atong Facebook Live og naminaw sa mga lanog sa mga trumpa nga gigamit karong gabi una. Gipasalamatan na mahigala o gipasalamatan sa namo ang inyong pakigbahin sa pulong sa Ginoo, sa pagsangyos pulong sa Ginoo ngadto sa atong isig katao. Sa gihapon among ipahinumdum kanunay ang atong kinasingkasing nga pag-share no sa ato nga mga atong programa kay aron mas daghan ang maka-view o niya makakita sa atong programa, makapaminaw sa pulong sa Dios. Wa ta masayod nga silang pagpaminaw ang Ginoo nag-abli sa silang unahuna ang ilang masabtan ang mga pulong sa atong Ginoo. So kamong tanan among gipasalamatan o alang sa atong mga viewers, mga followers ato kanunay nga i-follow ang atong programa aron sa kanunay ma-updated ta higala sa ato nga paghisgot-hisgot ini sa matag gabi. Anya among paaboton ang inyong mga mensahe ipadangat dinhi mga importanteng mga messages o mga greetings ba, mga birthday greetings or uban pa o naamoy mga pangutana, kalipay na namo higala. Atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana kay doon na mo'y kahigayunan higala sa paghatag o dugang tubag sa pangutana nga aton tagaan o pagtaga dinhino. So ato na nga gina-welcome karong gabi na. Palihog lang ay lang sad mo usag text no didto kang Brother John kay wala man siya dinhi ikauban nato na siya importante sab nga lakaw nining gabi na. Diri lang idritso og send ang inyong mensahe sa number ni Brother Levi Clavis. Aron sa ingon na mabasa din nato no inyong mga important nga mga messages, naamoy mga pangutana, naamoy mga reactions, contribution karong taud-taod sa ato nga paghisgot dinhi, ato na nga gina-welcome mga higala. Ako sang gina-welcome ato mga higala dias mabuli nga always nagasunod no sa atong programa. Ato mga silingan diya labi na sa mga newly baptized members. Dias mabuli, good evening niyon tanan no. Salamat sa inyong pagsunod kanunay sa pagpamati sa ato nga tulumanon sa kahanginan. Okay, dili ta magdugay higala akong ibalik ang panahon ni Brother Isao alang sa pagbasa nining mga mensahe nga nakita dinhi sa screen. Okay, atong ihatag pa Brother Isao palihog basa sa mensahe nga nadawat nato karong gabi na. Okay, salamat Brother Libby. Mga kaigsunan mo irog tangat tusunahan sa paghatag og pagtagad sa mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato nga live broadcast karon no niya si Sister Alma Mahait. Happy midweek to everyone. God bless you always.
labi sa naminaw. So mayong gabi og happy midweek kaninyong tanan dinha, Ma'am Alma, sa kini ang daha diyot San Isidro Leyte, no? O kumusta mong tanan dinha, inaot nga ang Dios magapakamaayo kaninyo og magapamanalangin kanyo nining tunga-tunga sa simana nga atong pagdaig og pagsimba ngadto kaniya. So niya pod si Brother Tixon Yulayo, good PM, watching from Bantayan Island. Please ko greet ni Rogelio Hira og ni Raul sa JK Mohon. Naminaw sila karon. God bless. So salamat Brother Yulayo sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa atong programa no nya. Salamat sa imong kadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unya mayong gabi niya din Brother Rogelio o Brother Raul sa JK Mohon. Inaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo. Unya salamat sa kanunay pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Okay, mga bag-o na sila nga nabaptize, Brother Isao. Yes, Brother Levi. Tigpaminaw sa atong programa. Amen. Niapod si Sister Naomi Mil Lapis. Good evening mga brother from Paradise Church sa Blayan, Occidental, Mindoro. So mayong gabi no sa tanan nato nga mga kaigsunan ug mga kiglaan din sa Sablayan, Occidental, Mindoro. So pinagi sa ato nga Facebook Live, maabot na gini sila mga kaigsunan. Pinagi sa inyong pag-share, daghan pagyud nga makabot nga mga lugar og dapit nining ato nga programa. So dalaygon kayo ang Dios. Labi na gilang i-share, Brother Isao, sa mga group chat nila. Yes, Brother Levi. Mas madaghan pagyud. So kamo din mga kaigsunan nga naglantaw og nagapaminaw sa tong radio. Karon ay mga group chat. Share ito sa group chat. Ato nga i-share ang ato nga program sa mga group chat ninyo din o sa GC para ingon pod nga daghan gyud ang ma-reach out nga mga kalag, mga tao nga makapamati sa atong program og daghan sab ang mapanalanginan pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Niya po si Brother Jared Espilita Alcordo. Mayong gabi Brother Isao og Brother Libby. Niya po si Konsehal Alan dito sa kini ang Kinatarkan Bitoon. Good evening ninyo tanan. We're watching with Lola Gloria from Kinatarkan. So maayong gabi niyong tanan din Konsehal. O uban sa mga kabataan o kumusta sa din ni Lola Gloria no? Nga nakauyon gyud Lola dinas inyo wa naman mo wa na may plano nga muuli sa balay. So kumusta mo dinala? Kumusta mo, Konsehal? Hinaot nga ang Dios magapakamaayo kaninyo ug magapanalangin kaninyo din O nya, keep safe mo always din So mga kaigsunan, maorat to ang mga mensahe nga gipadangat sa ato nga program karon. Well, ngantutas paghatag og pagtagadsab sa ato nga mga kaigsunan nga wala makahimo sa pagpadangat sa ilang mga mensahe, no? Niya si Dr. Konkon Lubitanya. So good evening nimo din Dok. Nya, salamat sa imo nga pagsunod og pagsubaybay sa atong programa. Niapod si Sister Saidi dito, my beloved mother, no? Salamat sa inyong paglantaw dinas Malapasco Island. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo. Niapod si Sister Caroline Marquit Galyaris watching from Paypay dan Bantayan, Cebu. Mayong gabi niyo dinainday niya. Mayong gabi ni Nanay Tilde nina, no? O usab sa imo ang mama kini ang Milda din mayong gabi inyong tanan. So niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Sister Judith Pipito Baring Store, niapod si Brother John Magdadaro watching from Bantayan, niapod si Sister Julie Dunan, niapod si Sister niapod si Sister Regine Condrelion, niapod si kiniang Sister Maryphil Balgas, niapod si Brother Edelberto Higante Sumalinog, niapod si Brother Junior Nueva Clavis, niapod si Brother Rafino Moreno watching from San Remigio, niapod si Wilski ML. So salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa itong programa, no? Niapod si Sister Nisibel Villaganas Necesario watching from Masbate City. Mayong gabi niyo din ma'am. Salamat sa inyo nga paglantaw sa ato nga programa o ang Dios magapanalangin kanyang tanan. Kumusta na lang ko din ni Toby o ni Jacob, no? Nya sa imo hasab nga mga beloved parents din So mga kaigsunan ngadto na ta sa unahan, no? Kay ang atong oras paspas gyud kayo ang consumption. So ngadto na ta paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong hatagag pagtagad karon. Kini nga pangutana
Agisin ni dito kang Brother John. Unya kay si Brother John dili man makari, gi-forward ni niya sa ako para gyud nga matagan ni pagtagad karon nga pangutana. So ang ato nga pangutana nga entertainon, mga kaigsunan, gikan pa ni sa Tubuso Negros, no? Ato nga basahon, ingon din niya ang iyang pangutana. Mayong hapon, sir. Si Cesar Burlasa ni sa Tubuso Negros. Mangutana ko dinhi sa kalibutan daghang nagasangyaw. Nanaghan ang ilang membro tungod sa pagsangyaw. Ang iyang pangutana mo ni, sure ba maluwas ang tao sa gisangyaw sa ila? Salamat, Sir John. So mo ni ang pangutana mga kaigsunan. So ako nga sublion, aron nga kitang tanan mapanalanginan nining gabiyona o nya kung doon na may mga contribution, kung doon na patay oras, ato nang hatagan sa pagtagad, basahon sa tana. So ipadangat ninyong mga contribution. Ingon din niya, mayong hapon, sir. Si Cesar Burlasa ni sa Tubuso Negros. Mangutana ko dinhi. Sa kalibutan, daghang nagsangyaw. Nanaghan ang iyang membro tungod sa pagsangyaw. Ang iyang pangutana, sure ba maluwas ang tao sa gisangyaw sa ila? Salamat, Sir John. So mo ni ang pangutana, Brother Libby, ni Brother Cesar Burlasa. Nga ang iyang pangutana yun siya, sure ba maluwas ang tao sa gisangyaw sa ila? Okay, daghang salamat Brother Sauno. Nya salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Daghang nagsangyaw ron sa kalibutan, pero daghanan nakilalain nga mga religious organization. Pero ang pangutana, maluwas ba ang mga tao sa gisangyaw nga tunila? So mo ni atong i-focus paghisgot ron mga higala. So unang mo pahayag ani si Brother Isaw niya ako ning tapuson mga higala. Okay, salamat Brother Libby niya. Sa makausap pa, salamat Brother Cesar Burlasa sa mga pangutana. So bahin ini mong pangutana nga sure ba ang tao maluwas ang tao sa gisangyaw sa ila? Magdepende na Brother Cesar kung unsa ang gisangyaw ngadto sa ilaha. Ako sabliyon, magdepende na siya kung unsay gisangyaw ngadto sa ilaha. Kining gisangyaw kamatuoran ba o bakak ba? Kay kun ang gisangyaw ngadto sa mga tao unya napatuo sa nagsangyaw, unya ang gisangyaw kay bakak, mga kaigsunan og makiglan og wala masubay sa balaan nga kasulatan og unsay gitudlo nini, makaingon gyud tag sure pod nga di gyud ta maluwas. Kaya naman ang gitudlo o gituohan ang bakak man nga pagtulunan. Pero kung diha sa gisangyaw, ang gisangyaw mga kaigsunan og makiglan kamatuoran nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, diha makaingon ta nga kadtong tawhana nga mituo sa gisangyaw, gidawat niya ang pulong nga gisangyaw maluwas labi na og kini iyang kinabuhian. Yes, mga kaigsunan, kay kung ato nga lantawon og susiyon mga higala og mga igsuon, dili lang kay usara ka pundok ang naghimo sa pagpangwalis mayong balita karon nga gitawag natog mayong balita. Sa tanan nga mata pundok, ang isulti gyud nila kining ilang gidala nga pulong mayong balita. Yes. Kaya naman, ang pulong sa Ginoo maayo mang balita. Pero sultian tamo mga kaigsunan ug mga kailan kamong nagalantaw og nagapaminaw sa ato nga programa karon. Nga dili tanan nga gisangyaw abi kay pulong mas Ginoo kamatuoran na. Kay daghang mga tao nga nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo nga ilang gigamit ang pulong sa Ginoo aron lang mapatuo sa sayop nga pagtulon-an mga kaigsunan og mga kiglaan. Nang karon kay daghan mang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kiglaan, unsaon man nato pagila nga kining mga tawhana diha sa ilang pagpangsangyaw kini kamatuoran mga kaigsunan ug mga kiglaan ug dili bakak. Ha? Unsaon nato pagila? Unang-una kung balikan nato ang butang mga kaigsunan nga gisgutan ni Apostol Isaias. Apostol naman noon. Ni Propeta Isaias mga kaigsunan og mga kaiglan. Ingon ani ang iyang conclusion, no? Bahin gani nining mga butanga, mao ni ang conclusion or pagtudlo ni Propeta Isaias. Kung unsaon nato pag-ila
pagdetermine nga kining mga tawana nga nanagsangyaw sa pulong sa Ginoo ang ilang gitudlo kamatuoran, ang ilang gitudlo parag kaluwasan. Ang mao ni mga kaigsunan, ang gisulti ni Propeta Isaias may tungod nining mga tao nga nanagsangyaw sa pulong sa Ginoo, unsaon nato pag ila sila nagsangyaw sa kamaturan, nagsangyaw parag kaluwasan, pinaagi nining mga butanga. Kung basahon nato ang gisulat ni Propeta Isaias, sayang basahon sa Isaias kapitulo 8 bersikulo 20, mao kini ang gisgutan nagingon. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod. Remember, ang gisulti ni Propeta Isaias mao ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Sa pag-ila nato sa mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nga kining ilang gisangyaw tinuod kamatuoran ug parag kaluwasan, maila nato pinaagi sa kasuguan ug sa pagpamatuod nini sumala sa gisulti ni Propeta Isaias. Nan ato nga padayunon pagbasa ang nasulat sa mga bersikulo para ato gyud nga masabtan pag-ayo mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ingon siya dinhiya, kung sila dili managsulti sumala nining pulonga. Remember, diha sa pagpangsangyaw, pagpangwalis mga tao sa publiko, sa balay, sa diin man nga dapit mga kaigsunan ug makiglan, kung sila wala managpamatuod, may tungos kasuguan mga kaigsunan ug makiglan sa ilang pagpangsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang gisulti ni Propeta Isaias mao kini, kung sila dili managsulti sumala nining pulonga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. So kung imong lang tawon og susiyon mga kaigsunan ug makiglaan, madetermine, maila nato nga ang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga tinuod ang ilang gisangyaw, kung diha sa ilang pagpamatuod may tungod sa pulong sa Ginoo, ang ilang gisangyaw pag-apil ang kasuguan og kini ilang gipamatuod mga kaigsunan ug makiglan. Kinsa nagsulti? Si Propeta Isaias mga kaigsunan ug makiglan. Nga ang giingon ni Propeta Isaias, kung sila dili magpamatuod, may tungod sa kasuguan sa ilang nga pagpangsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang gisulti mao sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Nang kay gisulti ni Propeta Isaias nga walay kabuntagon alang kanila, ang atbang sa kabuntagon mao ang kagabihon, which is kung kagabihon mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpasabot kini kangit-ngit. Nan kay kangit-ngit man mga igala ug mga igsuon, imong makita kung unsa ang dulngan sa atong kinabuhi nga kun motuo ta sa ilang gisangyaw mga kaigsunan ug makiglan nga nagsangyaw sila sa pulong sa Ginoo, pero diha silang pagsangyaw sila anaas kangit-ngit mga higalag mga igsoon. Nga ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi kahayag mga higalag mga igsoon nga may magagiya sa matag usa kanato nga makahimo paggiya nimo ug nako ngadto pagduol sa Dios, pagdawas kamaturan aron kitang tanan maluwas mga kaigsunan ug mga kiglaan. So kung imong lantawon ug susiyon mga higalag mga igsoon, sa kadaghan og tao karon nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, unsaon nato pag-ila nga kining mga tawana sa ilang pagpangsangyaw kamaturan, ang gisulti ni Propeta Isaias, maila nato pinaagi mga kaigsunan ug mga kaiglaan kung kining mga tawana nagpamatuod sa kasuguan sa Dios. Remember that one? Kaya nga naman, dunay daghang mga tao mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Diha sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, moingon na sila, wa nay kasuguan kay grasya na ta, luwas na ta, di na kinahanglan mutuman ug mosunod sa sugo. Kasagaran mga kaigsunan ug mga kaiglaan, daghang mga tao magsangyaw nining mga butanga, pero sultian mo namo dinhiya sa kanginan, dili tungod kay giluwas na ta sa Dios, dili tungod sa grasya sa Dios mga kaigsunan, pwede na tang musupak sa kasuguan sa Dios. Remember, mga kaigala ug mga kaigsunan, dili pasabot kay giluwas naman ta sa Dios, gikaluy-an naman ta sa Dios, pwede na ta nga magsupak-supak sa kasuguan sa Dios. Inahinoon, tungod kay gikaluy-an ta sa Dios, tungod sa grasya sa Dios, kitang tanan mga kaigsunan ug mga kaigalan, gikinahanglan musunod ug mutuman sa kasuguan sa Dios. Ato ginabantayan ug timan-an mga igalag mga igsoon, na nato pang padayonon sa pag-ila sa mga tao nga tinuod na nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, mga taong nagdalas kamatuoran mga kaigsunan ug mga kaiglaan. O nga atong padayonon, dinhiya mga igala ug mga kaigsunan,
sa balasahon sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 o 4, doon na say conclusion si Apostol Juan may tungod sa kiniang mga tao no nga kusog mo angkon nga nakaila sa Dios, nahigugma sa Dios, kusog mo sangyas pulong Ginoo kay magpaila nga katawhan sa Dios. Nan ato nga susitoon, ato nga tun-an kung unsaon pag-ila ni adtong mga tao nga tinuod mga tao nga nanagsangyaw pulong Ginoo, tinuod nga mga tao nga nakaila sa Ginoo, mga kaigsunan og mga kiglan og naglabos tanan, nagasunod og nagatuo sa Ginoo or sa Dios. Kung basahon nato ang sinulat ni Apostol Juan, doon na sab siya statement may tungod nining mga butanga. Niya. Kung basahon nato ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, ingon ani ang ato nga makita mga kaigsunan og mga kiglaan. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamaturan. Remember these things mga kaigsunan. Nga naman, gikinahanglan kitang tanang tao karon masayod. Kay bisan sa social media, daghang mga tao ang nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa kiniang sa mga palibot nato, sa mga kiniang mga publikong lugar, dunay daghang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So, unsaon nato pag-ila o unsaon nato pag-determine nga kining mga tawana nga nagsangyaw may tungod sa pulong sa Ginoo, tinuod kini nga pulong sa Ginoo ang ilang gisangyaw, kamatuoran ang ilang gisangyaw. Ang conclusion ni propeta Isaias, ingon siya nga maila nato nga kining mga tawana nagpamatuod sa kamatuoran kung sila nagpamatuod sa kasuguan sa Dios. Mao ni ang statement pagpasabot ni propeta Isaias. Pagdagan nga ni kang Apostol Juan mga kaigsunan ug mga kiglan, doon na sab siya gipuno. Nga sa din, diha sa iyang pagpuno, ingon siya, kung dunay tao magaingon, ako nakaila sa Dios, diha nga part mga kaigsunan imo makita nga masabot nimo nga nagsangyaw gyud ni sa pulong sa Ginoo. Nga naman, why? Tungod sa butang, magsulti ba, ako nakaila sa Dios, di ba? Or ako naigugma sa Dios. Unya, kung atong padayonan ang gisulti ni Apostol Juan, apan wala siya magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Diha sa pagpangsangyaw mga tao nga na nagpangwalis mayong balita mga kaigsunan ug mga kiglan, unya sa ilang pagpangwali wala sila magsunod og magbantay sa kasuguan sa Dios, wala sila magsangyaw og magtudlo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Ang gisulti ni Apostol Juan, kisay nagsulti Apostol Juan, di mabasa sa balaan nga kasulatan, dili ang inyong mahigala dinyas kanina nagsulti ha, kung dili sa Apostol Juan ang balaan nga kasulatan, nasulat sa balaan kasulatan nga nagingon, ang mga tao nga nagsangyaw sa mayong balita sa pulong sa Ginoo nga wala magsunod o magtuman sa kasuguan sa Dios, ang gisulti mao kining mga tawana bakakon og walay kamaturan. Sumaila na to mga kaigsunan, taliwala sa kadaghang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, maila nato kung kinsa ang nagdala sa kamaturan o ang nagdala sa bakak na pagtulunan, ang nagdala sa kamaturan, mga kaigsunan o mga kaigal nga magsasangyaw sa maing balita, kadtong mga tao nga nagpamatuod, nagtudlo, may tungos kasuguan sa Dios nga kinanglan, bantayan og sundon mga kaigsunan o mga kaigilan. Kinsa mang mga tawanan kadtong mga bakakon nga mga magsasangyaw, kadtong mga tao nga wala magsunod sa kasuguan sa Dios o mga tao nga wala magtudlo nga ang kasuguan sa Dios gikinanglan atong bantayan og sundon karon mga kaigsunan og mga kiglan. So ang pangutana nimo Brother Cesar, maluwas ba ang tao nga magatuo sa gisangyaw sa maong tao, sa gisangyaw nga maing balita? Mga kaigsunan og mga kiglan, sultihan mo na mo, magdepende na sa gituohan sa tao nga gisangyaw nga maing balita kung kining mayong balita or kining pulong sa Ginoo haom kung unsay gitudlo sa Biblia. Pasabot, magdepende ka na kung ang imong gituohan o gidawat nga pulong sa Ginoo sakto ba nga pagtudlo sa balaan nga kasulatan or himo-himo lang sa tao nga nagsangyaw diya sa imo. Usa sa example or pananglitan
mga kaigsunan nga hinihimo-himo lang sa tao ug dili iya sa pulong sa Ginoo, dili iya sa Ginoo nga pagtulunan, kanang musulti nga dili na kinahanglan tumanon ang kasuguan sa Dios karong panahon na kay grasya na ta, luwas na ta. Usa na sa pananglitan or example nga himo-himo lang og tao og dili pagtudlo sa balaan nga kasulatan. Nga naman, kay kung susiyon nato ang balaan nga kasulatan, ang gitudlo gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon, gikinahanglan ang tao karon mosunod og mobantay sa kasuguan sa Dios, kay walay bisan kinsa nga tao nga maluwas mga kaigsunan og makiglan kung siya masinupakon sa kasuguan sa Dios. Kay ang gisulti o gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang taong maluwas kadto lamang mutuo ngadto kang Kristo. Unsaon pagpamatuod nga ikaw tinuod nga nagatuo kang Kristo kung ikaw mismo nagasupak sa pagtulunan ni Kristo. Ang pagtulunan ni Kristo mga kaigsunan og makiglan, usa og labing dako nga pagtulunan mao nga ang tao gikinglan musunod og mobantay sa kasuguan sa Dios mga higala og mga igsoon. Nga naman si Kristo mismo nagsunod og nagbantay sa kasuguan sa Dios samtang nagpakatao siya niini nga kalibutan. Dili ta maulaw mga igalag maigsoon, moangkon ta Kristohanon ko. Si Kristo ang nagtukod sa among simbahan, sa among reliyon. Si Kristo ang founder diha sa atong pagpangangkon. Wa ta mosunod o motumas kasuguan sa Dios, di ba ta maulaw ana mga kaigsunan ug mga kaiglan sa pagclaim nga Kristohanon ta. Si Kristo ang nagtukod sa atong iglesia, si Kristo ang founder sa atong iglesia, nga si Kristo nagtumas kasuguan sa Dios. Unya kamo nga nag-angkon mga kaigsunan nga nagsunod kang Kristo, si Kristo ang founder sa simbahan ninyo, wa mo magsunod og magbantay sa kasuguan sa Dios, di baka ta maulaw ni ana mga higalag maigsoon, ha? Sa ato nga pag-angkon, sa ato nga pag-claim katawhan ta ni Kristo, si Kristo ang founder sa atong simbahan. Unya kamoy na hinoon nga mga membro di mo sunod og mobantay sa sugo sa Dios nga ang inyong giila nga founder, ang inyong gituuhan nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa kasuguan, mga kaigsunan og mga kaiglan, ato na nga bantayan. So kung imo nga lantawon og susiyon mga higala og mga kaigsunan, mao ning mga butanga nga ngayon nato nga bantayan. So ngano nga kinahanglan man ang mayong balita iwalis tibuok kalibutan, aron ang kaluwasan masangyaw, aron ang kaluwasan mga kaigsunan og mga kaiglaan mahibaluan sa kadaghanan, aron ang pulong sa Ginoo nga nagdala nagtudlo sa kaluwasan mapadangat kinabuhi sa tao, aron ang tao mahibalo kung unsaon pagkinabuhi ngadto sa kaluwasan. So ato na nasabtan mga kaigsunan og mga kaiglaan nga magdepende, no? Magdepende sa gituuhan sa tao nga pulong ngayang napatalingugan, kung kining pulonga ngayang napatalingugan gikan sa mga magsasangyaw, gikan sa mawawali nga kining pulonga ngayang napatalingugan tinuod kini nga nagtudlo og kaluwasan or kamaturan or basin pulong kinis Ginoo pero gigamit aron sa pagsangyaw sa bakak nga pagtulunan mga kaigsunan og mga kaiglan. So ang gisgutan dinhiya mga higala og mga kaigsunan, ngano nga kinahanglan isangyaw ang mayong balita mga higala og mga igsoon? Ang motto sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, ang tuyo og tumong sa inyong mga higala og mga higala nga Seventh-day Adventist, ngano nga isangyaw ang mayong balita, mo effort ang inyong mga kaigalaan og mga kaigsunan nga Seventh-day Adventist nga mohimo og programa sa TV, mohimo og programa sa social media, mohimo og programa sa radio mga kaigsunan og mga kaiglan, mohimo og programa sa publikong lugar aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang katuyuan sa Seventh-day Adventist dili aron mahimo mong kabahin sa Seventh-day Adventist, dili aron pasudlon mo sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Ang tuyo og tumong niya na aron kamo usab masayod sa kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglan. Nganong ato ning gilakbitan tungod kay gihunahuna sa kadaghanan nga ang mga Seventh-day Adventist na nagpangwalis pulong sa Ginoo sa social media, sa TV, sa radio ug sa mga publikong lugar aron ang mga tao danihon pasudlon sa kini ang simbahan sa Seventh-day Adventist aron mahimong membro sa Seventh-day Adventist. Nasayop ninyo pag-interpret mga kaigsunan ug mga kaiglan. Ang tuyo sa Seventh-day Adventist mga higala ug mga kaigsunan dili mo aron madani, nga naman dili na buhat sa tao ang pagpangdani ug mga kalag, pangpandani og mga tao nga motuo sa pulong sa Dios, kundi buhat kana sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan, buhat kana
sa balaang espiritu sa Dios nga mo convince mo giya sa tao nga motuo sa iyang pulong nga mahimo nga magiyahan ngadto sa dalan sa kaluwasan mga kaigsunan ug makiglan. Dili kana trabaho og tao ang pagpangdani og tao kundi iya kana sa Dios mga kaigsunan ug makiglan. So ang rason nganong nga kinahanglan iwali ang mayong balita, nganong daghang mga tao nga nagwali nagsangyo sa mayong balita, apil na ang inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist, apil na kaming inyong mahigala dinhi sa kanginan tungod sa rason mga kaigsunan nga mao ni Marcos Kapitulo 1 versikulo 15 kung atong basahon nagingon. Og nagingon ang panahon ani nagayod og ang gingharian sa Dios hadol na pag hinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Bantayi mga kaigsunan og makiglan. Ngano nga giuna ni nako pagsulti niya ang gisgutan sa mga bersikulo nag-ingon si Kristo nga ang panahon ania nagayod ang gingharian sa Dios sa dool na. Ngano man kay si Kristo nagpasidaan og nagsulting daan nga kung magpangitabo ang mga ilhanan sa iyang kaduol nga pagbalik, nagpasabot ka na nga nagkaduol na mga kaigsunan ang iyang pagbalik, nagkaduol na ang gingharian sa Dios. So unsa may iyang gisulti gisumpay ingon siya pag hinulsol kamo og tumuo kayo kamo sa maayong balita. Karon kung walay tao nga mohimo pag-initiate pagsangyo sa maayong balita, unsaon man sa tao pagtuo sa maayong balita, unsaon man sa tao paghinulsol kung walay taong musangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na hinungdan daghang mga tao karon nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pero dili tanang taong nagsangyaw sa pulong sa Ginoo karon mga kaigsunan ug mga kiglan nagtudlo sa kamaturan, kundi ang uban nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo gihimo lang nilang scapegoat mga kaigsunan ug mga kiglan, gihimo o gigamit lang nila ang pulong sa Ginoo aron pagpangdani ngadto sa sayop nga pagtulunan. Sila ang nahimo mga kaigsunan ug mga kiglaan nga instrumento sa kaaway sa Dios nga aron ang tao dili makahimo sa pagduol pagbalik sa tiilan sa Dios kadtong mga tao nga nagsangyaw sa sayop nga pagtulunan mga kaigsunan ug makiglan. So miingon si Kristo Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 ug 20 nagingon, busa panglakaw kamo gimuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Unsay gisulti ni Kristo ang tanang tao kanang pulong kanasuran mga kaigsunan ug makiglan. In other term, pagpasabot niya nas balaang kasulatan nagkahulugan ka nagkatawhan nga ang tanang tao pagatudloan mga kaigsunan ug makiglan. Unsay itudlo? Ang itudlo mao ang pulong sa Ginoo na natong padayonan aron ato masabtan mga kaigsunan ug makiglan. Sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Si Kristo nagsultis mga tinun-an niya nga mulakaw ang iyang mga tinun-an og tudloan ang tanang tao maitungod sa iyang pulong og pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo nga matudloan sila sa pagtuman sa tanan nga gisugo ni Kristo. Karon pangutana mga kaigsunan ug makiglan, unsa man tong gisugo ni Kristo? Ang gisugo ni Kristo mga kaigsunan ug makiglan mao nga ang tao mosunod ug motuman sa kasuguan sa Dios. Imong tanawon Lucas Kapitulo 18 ngadto 21 mga kaigsunan ug mga kiglan. So kung imong lantawon og susyon, Brother Cesar, mao na nga ang tao maluwas kung kadtong pulong nga iyang napatalingugan nga gisangyaw sa tao kadtong pulong nga kamaturan og insakto nga pagtudlo sa balaan nga kasulatan. So alas maghatag dugang pagpasabot sa pangutana sa dili pa mo hatag og dugang si Brother Libby mga kaigsunan ato sa ning basahon na napuno nga mensahe. Nias Brother Mark Christian Firarin Gloria, mayong gabi Brother Sao, mayong gabi sa nimo Brother Mark. Niya si Brother Rufino Moreno, good evening mga kapaglaom, kumusta mga bro? Okay lang mi dire Brother Rufino, kumusta man sab ka dinha sa inyong panimalay. Niya si Brother MJ Pardillo, good evening and happy midweek
watching from Mansilang. Sumayong gabi sa tanan mga taga Mansilang no, mga kaigsunan nato dinha sa Mansilang Seventh-day Adventist Church. Unya salamat sa imong pagbiyo, Brother Rimji Pardillo. Niapos Brother Edwin Iscario. Happy midweek Kuya Libby ug Badisao ug sa tanang naminaw sa kining programa. God bless. Niapos Brother Jeffrey S. Arrogante. Happy midweek sa mga listeners, viewers, and broadcasters. Salamat Brother Jeffrey sa imong paglantaw sa tong programa o happy midweek usab diha kanimo. Niya si Brother Charito Ilaida Sutilo Birada mga brothers. Salamat sa imong pag kini ang view brother. So alang sa pagpadayon sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, si Brother Libby makaigsunan mohatag og dugang pagpasabot nini. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother Isaw. Ako ni basahon, maayong gabi Kuya Libby, Brother Isaw, og sa tanang naminaw sa sugo sa inyong programa karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Desor. So thank you kayo Sister Philly sa inyong pagtanaw sa programa. So matuta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana mga higala. Yung sa to pag-term dia Brother Isaw. Okay, ang pangutana ni Brother Cesar Brother Libby, ang termino nga ang gigamit, daghan mga taong nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nanaghan ang ilang membro tungod sa pagsangyaw, sure ba maluwas ang tao sa gisangyaw sa ila? Okay, nagdepende na Brother no. Kay naa say mayong balita nga gisangyaw nga di makaluwas. Unsa man na siyang balita nga di makaluwas. Kanang balita kuha na siya kanang sukwahi na sa gitundo sa Biblia. Tanaw na to Dini sa Galacia Kapitulo 1, sugdo nako og basa sa 6 ngadto sa 9. Ang title ani walay laing maayong balita. Nahibulong ako, matapos San Pablo sa sulat, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. O naaday laing maayong balita ato na tanawon karon. Dili nga adunay laing maayong balita, kundili nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo apan bisan pa kun kami mo ni ingon ni San Pablo sa 8 apan bisan pa kun kami uusaba ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyog maayong balita nga supak sa amo ng gikawali kaninyo ipatunglo siya kuya sumala sa amo ng gikaingon kaninyo usbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyog maayong balita nga supak sa inyo ng nadawat ipatunglo siya. Naday laing maayong balita mahigala. Ang ingon ni San Pablo ipatunglo siya. Kung naay maayong balita nga sukwahi, ingos pa mo bisan pag kami, bisan pag mga manunda nga magwalig maayong balita nga supak sa pulong sa Ginoo. Ingon San Pablo ipatunglo siya. Dapat dahigala ang maayong balita nga atong tuhuan, atong dawaton, kanang maayong balita nga giwali kanato nga dili supak sa pagtulon-an diya sa Biblia. Pero nakadungog tag kunuhay maayong balita apan sukwahi sa mga pulong sa Ginoong gitudlo na delikado na higala, dili na makaluwas kundi makalaglag na nato. Munang angay jud nato nga usisaon og kanang balita nga miabot nato tinuod makaluwas magyud na. Basig nagdahom tang maluwas pero sa katapusan laglag day andangatan. Mao na nga atong usisaon og ayo karon panahona. Karon ang usa ka magwawali nagwali siya og maayong balita. Unsa may maayong balita? Gospel. Unsa may unod sa maayong balita?
Ang unod sa maayong balita, si Kristo namatay, nabanhaw, mikayab sa langit, og mabalik kanis kalibutan. Mao na'y mayong balita nato, mga higala. Nagipadala gikan sa langit si Kristo aron mahimong manluluwas nato. Mao nang giingon sa Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Mao na'y mayong balita para natong makasala, kay kitang tanan nagkinahanglag kaluwasan, nga naman kay kitang tanan nahulog sa sala. Buti pa sa labot, nagkinahanglag tag Kristo, mga higala. Muna'y good news na to, nga si Kristo ni anhi aron mahimong manluluwas, aron sa pagluwas ka na to, gikan sa silot sa atong mga sala. Nakaunsa man da ita, tungod kay kitang mga tao nakasala. Unya, ngano nakasala man ta? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Si Kristo biyanis kalibutan tungod kay ang mga tao ni nagpakasala, nagbalinapason sa sugos Ginoo. Kining pag-ani ni Kristo sa kalibutan, grasya na siya, kaluoy na siya, natong makasasala. Kay kita unta ang angay ilansang dito sa cross. Apan tungod sa gugma sa Dios, gitugutan niya yang bugtong anak nga maanis kalibutan magpakatao aron magpakamatay natong makasasala. Gigrasyahan ta higala ngano nakasala ta? Kay naglapas man ta sa sugo. Anya karon kay nagrasyahan naman ta, midawat kas maayong balita, nadawat nimo ang grasya, ang kaluoy kapasayloan sa sala, natubos ang silot sa imong mga sala, sa akong mga sala, pinaagi sa pagtuo nako kang Kristo nga maoy akong manluluwas. Gitubos ni Kristo ang silot sa akong mga sala, pinaagi siyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo. Karon kay natubos naman ang akong buhaton, magpadayon bako pagpakasala higala, maglapas bako sa sugo, dili, unsa may akong buhaton, magtuman ako sa sugo. Nga naman, maunay paagi nga ang tao, makaundang pagpakasala, kay nakasala ta, gumikan man sa paglapas sa sugo, ang atong buhaton magtuman na ta. Kay sa unang Juan 3, versikulo 8, ang mabasa higala nagkanayon, kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Kuya man kayo na higala nga kun ang tao sa diha nga nagtuo siya, naluwas na siya, pinaagi sa grasya tungod kay nituo siya, nagrasyahan siya, si Kristo may nasilutan siyang sala, o niya human siya natubos ni Kristo, magpadayon gyapon siya pagpakasala. Dot ipasabot, maglapas gyapon siya sa sugo. Kaysa may manag-iya niya, ang Biblia nagsulti, iya siya ni Satanas. Dot ipasabot nga ang tao di ay nagrasyahan, muundang na siya paglapas sa balaod sa ginahigala. Karong panahon na, daghay nagwali, kunuhay mayong balita, mga merkado gani magwali, mga barko, anas mga sakyanan, mga iskina dahil magwali, mayong balita ng giwali nila. Pero daw halos yung madunggan higala, wa na'y balaod sa Ginoo. Kutob las grasya, naluwas ta sa grasya tungod sa atong pagtuo, pero di na kinahanglanon ang sugo sa Ginoo. Wa na nang balaod sa Ginoo. Oy, ugwa na nagpadayon deta pagpakasala. Nagdahom tang maluwas sa alas katapusan, pero saon ako pagkaluwas, nagpadayon ko pagpakasala. Ang ingos Biblia, kadtong nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Mabito na hinungdan mga higala, nga sa adlaw o niya sa paghukom sa Ginoo, daghang mga taong na nagdahom nga maluwas makaadtong langit. Pero ma-frustrated sila, nga naman, kay nagdahom silang maluwas tungod kay gipasaligan sila sa magwali nga naluwas na sila, pinaagis pagtukang Kristo unya wa na nagbantay sugo. Munang sa adlaw sa katapusan sa Mateo 24:51,
ang mga tao nga sa dihang pagasulutan si Ginoo muhilak unya sila mukagot ang ilang mga ngipon. Magbasol, magmahay na mahigala. Mabutay hinungdan sa Matthew City 22 o 23. Kung moabot na unya ang adlaw sa paghukom ato Panginoon, daghan unyang mingon kanako, Ginoo, sa imong ngalan nagsalyaw baya kami mayong balita. Salyaw, pinagis ngalan si Ginoo. Sa imong ngalan gihingin lang namo ang mayawa. Sa imong ngalan naghimo kami daghang mga milagro. Apan unya ako mingon kanila, pahawa kamong mga makasala. Gihiras Ginoo nga naman, kay makasasala, buti pa sabot, nagwalig mayong balita kunuhay, nagwali mahitungod kang Kristo, nakahimog dagkong milagro, pero nagpadayon pagpakasala. Ingon Ginoo, pahawa kamo, makasasala kamo, buti pa sabot, wa ni muundang pagpakasala. Sa Matthew 7:21 mato Panginoos, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto nagatuman lamang sa kaubuton sa akong Ama nas langit. Higala ang pagaluwason ang kadtong taong matinumanon. So mo na hinungdan karon panahon na imong usisaon pag-ayo kung kanang nadungog nimong maayo kunuhing balita, iya bas Ginoo dili ba kasumpake gani di na makaluwas sigala kundili makapaimpierno na. Muna daghang mapostiton sa los katapusan. So wa naman tayo mahigala sa di pahing pitapuson tuntulumanon ni ang atong theme song. Okay, salamat Brother Libby. Natay hatagan sa kadali o pagtagad si Brother Bro Holmes. Bro, wala naman tayo igo nga panahon. Apan tuguti, ugma sa gabi padayon man atong programa, palihog otro og lantaw sa atong live 6 to 7 PM kay ato ni nga hatagag pagtagad ang imo nga follow-up question sa mao nga gitubag nato nga pangutana karon. Salamat. So mga igala, wala nang tayo igo nga panahon sa dili pahingpit tapuson natong programa niya ang atong closing song, mayon man ang atong closing prayer. Okay, magampo tayo mahigala. Amahan na mo nas kitasaan sa mga langit. Salamat sa iyong pagpakiguban. Salamat o Diyos makasayuran. Giyahe kami tanan paimos kaluwasan. Kining tanan among gitugyan, gisalig madawat sa ngalan ni Ginosos nga malawas. Amen. Mga igala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan ni Brother John dito, kini inyong mga igalas, kanginan, Brother Libby Claves, Brother Isaw dito, magaingon kanyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.